Giawhag katungo sa kay og taxi nga kinahanglang abtik og mag-amping kay dunay gisubay karong posibleng modus sa mga taxi driver. Din sila na hinuoy magbuot kung asa moagi ang ilang mga pasahero. Duha ka babaeng pasahero ang hapit mabiktima ini kagahapon. Ryan Sorote, Suginlimi. Naanda ng managkot sa Basilica Menore del Santo Niño ang magigalang si Jennifer o Elizabeth. Kagahapon sa hapon dihang migawa sila sa ganghaan sa simbahan. Ni para dayon sila taxi aron mamauli sa Pardo. Ilan na sab na andan nga sultian ang driver sa taxi sa gusto nilang ruta. Apan inay nga mamati ang driver, giingon mamugos ang driver nga sa SRP sila moagi. Mihangyo mga pasahero nga sa ilang naandang ruta lang moagi, apan nasuko ang driver. Yan, ikalit lang sa park ako sa dapit sa kulon. Gabriel niya ang amo ang side. Giyanaan kong sumbag. Ako ninaog ko, ikasumbag ka, sabi sa park ako. Sumbag ka karon dayon. Straight lang ba? Pagpunod, straight lang yun. Ay, susunod ko, driver ko kumamatuod ko. Ito, katuod ka sa tagunol, kami dili man. Pagabot nilang kulon, may kanaog si Jennifer tungod sa kalagot, apanuwa na makanaog si Elizabeth, kay kalit lang ni padagan ang driver. Tungod sa kahadlok, nagpatabang kini sa kapulisan hinungdan nga naalarma ang Avanza taxi. Sa entrada sa South Road Properties na kahigayon og naog si Elizabeth, apanwa na maabdi sa kapulisan ng taxi nga nakarehistro dikto sa kauluhan. Kahadlok ang gibati sa mga babaeng reklamante kung unsay mabuhat sa mga driver kung wa pa sila mga naog. Ayok man na siya. Ya, sige mi siya pulis, may pulis ni agi mo tong samot kan pasuko gidala siya. Tungat mambaling lagi na. Di ako niya gihulbot. Namo kay lagom siguro. Bagong din. Hulbot niya. Hapit ko maumod. Gipangita pa sa kapulisan ng Avanza nga taxi o pahimangno sa kapulisan sa Manakay og taxi na magmatmon. Ryan Sorote, News 5. Sinangita na sa balaod ang duha ka security personnel sa Metro Gaisano Colon nga giingong Nicolata hangtod sa pagkamatay sa gipasangilang nangawat og chinilas nga si Mario Alfido Cayag kapin sa tuig na ang milabay. Ang Criminal Investigation and Detection Group 7 mo'y nanguho sa manhunt operation. Andrea Patenia, Suginlimi. Gitahasan na ni Police Senior Superintendent Richie Posadas ang hete sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang iyang manhunt team sa pagpangita og pag-aresto sa duha ka mga suspect sa kamatayon ni Mario Alfido Cayag ang gipasangin lang nangawat og tsinela sa Metro Gaisano Colon kapin sa usa ka tuig na ang nilabay. Giingong namatay si Dukayag human kulatahan nilang Jeffrey Aquino, ang kanhi security camera operator, ug ni Mauricio Doblados Jr., ang security officer sa Maong Mall ni atong Abril 12, tuig 2013. Nalutsa na sila arrest warrant alang sa kasong murder ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro. Yeah, especially na we can consider this as a sensational case. This has been in the papers for dugay na job. And now that nanay ni gawas na warrant, nagpakuha na jud ko and not only pakuha, ako nang gipalakaw akong mga team leaders. Ang kabanay sa biktima, nalipay kay hapit na gyud nilang makabuot ang hustisya alang kang Alfie ug nang hinaot nga daling madakpan ang mga suspect. Amo lang yun panawagan sad sa nangita ron ani nila nga tagaan gyud og importansya ba nga sayod sila nga kami bisag mapulaan na sila sa among naong kami, we continue to follow up. Nanawagan sab ang banayang Dukayag ngadto sa mga makakita sa duha ka suspect sa pagdangup dayon sa kapulisan o sa NBI. Lain nilang panawagan ngadto kang Aquino ug Doblados nga mutahan na lang kung tinuod ba gyud nga wa sila isa. Kay numduman nga mipasalig ang abogado ni Aquino kaniadto nga di motago ang iyang kliyente kung malutsan og arrest warrant. Kung naamang gani mo information as to asa na ni si Doblados ug si Aquino, palihog ug dangop sa any of the media stations, radio stations, ug police stations pod nga duol ninyo. Like Attorney Sulima, dili man kaha sila kuan, dili man kaha ilaha man gyud kahang gipakita gyud sa katawhan nga dili sad-an si Aquino, then ilang ipagawas nga nung magtago-tago man tano kung wa gyud taysa. Andrea Patenia, News 5. Kuman ang dulang unom katuig, gipaway sa korte ang giingong big time drug pusher ug mastermind sa pagpatay sa usa ka pulis tungod sa kahuyang sa ebidensya sa prosekusyon. King Perez Suginlimi. Sa pagsusutan na walay sala. Magawan ang JK na itong kabuhihan. Gawas ko dito na kailangan kaso sa sala.
Subay sa hukom ni Assisting Judge Eric Menchavez sa Lapu-Lapu City RTC Branch 27, pakyas ang prosekusyon sa pagpamatuod nga sadaan si Paquito Oyaw, nagilang usa ka level 2 drug pusher. Nadakpan si Oyaw atol sa gipahigayong pagpangronda ni adtong 1999, di nakuha gikan kaniya ang 34 ka pakete sa shabu. Nahimong basehan ni Judge Menchavez sa pagpawalay sala ni Oyaw, mao nga wa kini sayang panimay atol sa pagpatuman sa search warrant. Walay pulis nga mitestigo ug way mga hulagway ug inventory receipt sa raid nga gipakita sa korte. Salamat kayo nga na kuha na kong kaso. Kay wala dito ko'y sala. Kaya ako wala lagi ko mag-apil-apila ng mga negosyo ay nanang ako baboy ra gyud. Sud sa dulan unom ka tuig, nabalhog si Oyaw kinsa gitudlo sab nga mastermind sa kamatayon ni PO2 Clint Cañete. Ang sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force niadtong tuig 2008. Gitugutan si Oyaw nga makapiyansa sa kasong murder ug iyan lang gipaabot ang desisyon sa Mandaue RTC sa gifile nga demurrer to evidence sa maong kaso. So, mga ragyapon ang among stand-up to, kay o involved pa gyud siya, or guilty pa gyud siya, to ara na siya spesyohan, namin siya Mandaue City Jail. Weak man ang case against niya. King Perez, News 5. Mahimong makakuha sa financial assistance ang mga senior citizens nga napakya sa pagkobra. Karong adlaw mo ang katapusang adlaw sa pagkuha niini gikan sa City Hall. Mato ni Cebu City Administrator Dr. Lucille Mercado nga hingpit na usab nga nahatod ang financial assistance sa mga bedridden senior citizens. In fact, katong ganing even katong dito sa barangay, katong una nga mga nakahuman, nga mga kwan, ilan naman lang gisungko na lang dayon, ilan na lang ipanghatdan. Sa labing unang higayon, gitagaan og espesyal nga pagtagad sa World Economic Forum ang mga kabatan-unan sa Kabisayan. Sila naghinaot na masuportahan ang ilang mga kausa sa mga world leaders. Ryan Sorote, Sugin Limi. Di pa ila-ila kadahapon ng 8 ka mga youth leaders sa Kabisayan nga mo'y magpresentar alang sa mga kabatan-unan sa World Economic Forum. Di nila unyang ipadayag sa mga world leaders ang mga nag-unang problema sa rehiyon. Sila mao ang core group sa labing bagong giumol nga Global Shapers Community Hub dinhi sa Sugbo. So, ang kagwapo ani is because even if they're still in the review and their issues can be heard by key individuals worldwide. Yes. Ang 8 ka mga youth leaders gikan sa nagkadaiyang sektor sama sa turismo, student organizations, fashion, cross-oriented group ug arte. Sila sabunya ang mahimong core group sa hugpong sa mga kabatan-unan dinhi sa rehiyon. Bisan nagmanaglahi man ang ilang gigikanan, apan pinaagi sa hub, ilang mausang ilang inisyatiba aron mapakita sa kalibutan og mahatagan og atensyon ingon man suporta. Manghilabot ang hub sa nag-unang problema karon sa katilingban nga mao ang korupsyon. Mao nga plano nila karon nga muhim og programa sa pagbatok sa kultura sa korupsyon dinhi sa Kabisayan. The PASI Summit is basically a discussion. So we discuss. We don't present anything. So the presentation is more on it's another platform. It's another venue. I think the hub is more on a positive track. So like how are we going to challenge our local government officials to be transparent in their transactions and be accountable? You're not presenting. Ryan Sorote, News 5.